Sa ngalan ng balayan nyo dong? Tree house? Ha? Nya karog mag-uwa na unsa may kuan na? Nangatkat na mga igsoon no. May mga bata, mga hulo galing nin na. Ug di na mo anak inyo nang kuhaon ng payag ha. Murray tree house nga way atop. Way atop. Kuya wag atop po. Asa man nyo agianan na? Ha? Tagadiin mo dong. Taga-asa man mo? Man taga dire nga. Tamos tabok. Si pangitaon na mo sa inyong ginikanan ha. Asa man nyo sa kauban nyo? Nga hulog mo, mura mo mga unggoy. Magwapo ra ba kayo mo?